So what's up guys? Welcome to my vlog. So I'm here with DJ March Barrios or Maki Boy, the composer of Bingka and Bansanitas. Yeah, what's up? So it's my pleasure to meet you. Salamat po na nag-guest ko sa imong vlog, okay? So, mawala akong maingon. So I will ask you later some question about the awareness of dengue. Yes. Approve. So Maki Boy, Yes. where does the disease occur? Ang epektuan ng kanang mga hinungdan na ng mga tinatawag og dengue, mga dengue fever, then sa mga sa mga burnal, sa kanal, sa mga ligid kanaganing kanaganing mga na punduhag mga tubig. Yan yung makuha ang mga lamok, okay? Ang tinud ang mga dengue na wala na sa kanang dili na sa kanang dagko nga lamok, diya kanang diyan sa gagmay, mao na ang cause sa dengue. So for the second question, what are the symptoms of dengue fever? Ang hinungdan ng mga dengue or dengue fever, kanang itong maglatay rashes, mura ka og kanang gitikdas or chickenpox. Okay, na mga burot ritiro. Lahi lang gid ang symptoms sa dengue, kanang mas pino gid siya sa tanang pino ba, tapos kanang imong naongga mura na kang gilitson, di ba? Pwede na kang gilitson dun sa mga kasan sa mga pista ug nana na siyang sintomas sa dengue fever. No? Nana lang gid na. So last question, Maki Boy, what can be done to reduce the risk of acquiring dengue? Malabanan nato ng mga dengue or dengue fever, no, ang atong buhaton jud, iwasan jud nato ng mga magpundog tubig kanang bitong na sa mga ligid, kung mahimo na tanggalon niyo sa mga kanang ganing sa buko, di ba, bukong sa lubig, dahil labay nimo na unsa nga makuha mo kanang sa mga aquarium, suro nimo kanang mga kitikiti diya, suro nimo butangan nimo diyan isda, okay kay na daw, kay kauno naman fighting fish nana ba, para basta importante ang mahalaga wala gyud na makuandya ka ng mga kuandya ka ng masudlan og lamok kay para dili na gyud na makakuan og mga cause of dengue. So thank you for your cooperation, DJ March Barrios. Salamat, no, unta ang akong giingon ug akong tambagan ni, no, unta sundon ninyong akong giingon kay para dili na gid mo ma-cause anang dengue or dengue fever kanilang. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.